Usa ka 17 anyos nga lalaki sa dakbayan sa Carcar nga adunay sakit sa kidney hitaptan sa COVID-19 og namatay. Samtang gibenduan sa gobernador ang tanang mga health personnel sa kalungsuran sa pagtutok silang monitoring sa mga tao, ilabi na kadtong adunay influenza-like illness. Ano ang report? Ang usa ka mortality nga positive nga napuno sa province of Cebu, 17-year-old nga lalaki gikan sa Barangay Guadalupe, Carcar, Cebu. Mao kini gipahibaw ni Governor Gwen Garcia sa nadugang nga kaso sa COVID-19 sa probinsya sa Sugbo. Ang batan-ong lalaki sa Barangay Guadalupe, Carcar City, ang ikaupat nga COVID positive sa probinsya sa Sugbo. Diin nasuta human migawas ang resulta niadtong Abril 27, usa ka adlaw human siya mamatay. Samtang mimando na og contact tracing ang gobernador sa mga tao nga nakaduol sa batan-on nga nakalas. Nasayran ang COVID casualty sa Carcar City adunay sakit sa kidney nga gidala sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Ang iyang diagnosis mao ang pulmonary congestion leading to nephropathic COVID positive. Samtang gimanduan ni Governor Garcia ang mga municipal health officers nga mas mag-agresibo sa reporting sa mga tao nga adunay SARI o ILI. Gikinahanglan nga mas agresibo ang inyong reporting. I am tasking you, mga MHOs ug CHOs, to please get our BHWs. Kani sila, nasayod ba ni sila kung kinsa gyud ang giubo, gisipon, gihilantan sa tagsa-tagsa ka barangay. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.